good morning. Good morning sa tanan. So na ako i-share na sad sa inyo ha. Ang tema is about sa may kahadlok kaniya. So kaniya is referring to Jesus or our God, our Lord. Sama sa usa ka amahan nga naluoy sa iyang mga anak, mauusab ang Ginoo nga maluoy niya adtong may kahadlok kaniya. Salmo 103 verse 13. Naay duha ka klase sa kahadlok. Ang unang kahadlok is ang katong nahadlok ta sa mga butang bisag wala pa nato masayri, wala nato makita, natay fear nga unsa ka sunod ana, unsa ka ng mga butang mo ni mauna. Hadlok ta basin og inana negative siya nga pagkahadlok. Ang ikaduha nga fear is kanang nahadlok ta magbuhat og dautan kay nasayod ta nga dunay silot or natay kahibalo about sa consequences. Ana siya nga fear, no? So mo to siya ang duha ka mahitungod sa fear or kahadlok mga igsuon. So atong gisgutan nga ganina ang mga pulong nag-ingon siya dira ang sama daw sa usa ka amahan nga naluoy sa iyang mga anak. Kakita na mo anang mga papa nga dunay kaluoy sa mga anak. Ang sa uban no maluoy sila sa ilang anak manang dili nila kulatahon, dili na bunalan. Pero sa biblical nga pamaagi ang kaluoy sa usa ka anak ang ginikanan mamunal kay mahadlok sila nga ilahang anak, maluoy sila nga ilahang anak magdako nga wala na mao, wala na disiplina so ilang bunalan. Kung atong basahon ang pulong sa Ginoo katong story bitaw about sa prodigal son, grabe ang kaluoy ug gugma sa usa ka amahan dito sa iyahang anak no nga bisan ang ato lang siyang i-story short, ang iyahang papa gipangayuan sa anak siyang kabahinan nga giwaldas-waldas niya ang kwarta, gihurot niya tanan sa kahilayan. Pero niabot ang panahon nga iyang na-realize nga nagkaon na lang siya pagkaon sa baboy. Pero ang mga tauhan sa iyang papa mas maayo pa kay hayahay pa og kahimtang. So nag-decide siya nga mga siya pasaylo unya with open arms, no, ang iyang papa nagpaabot gyud sa iyang pagbalik. Nagalong ang iyang papa kung nagkuan pa nagaampo no nga tanang balik na kong anak sa pa. Sinana ang kaluoy nga gina-offer sa atoan ni Jesus or sa ato ang amahan nato sa langit. Ang iyang pagpangandoy kanunay nga kita nga iyang mga katawhan makabaton gyud og kinabuhi nga subay sa iyang katuyuan og siyang kabubuton. Kay wala na nalilong, wala natago sa tuwa nga duha lang gyud ang kapaingnan sa usa ka tawo. Kung dili man siya maimpyerno, maadto gyud siya sa langit. Kung di siya malangit, impyerno, mao gyud ang duha. So kung nagdawat og nagtuo kay Jesus, nahimong anak sa Dios, mo follow dira ang pagkahadlok, pagbuhat sa maayong butang, pagpangalagad sa Ginoo, magsubay sa straight nga dalan compared sa wala, no, nangalagad nga pagpakasala ra maglunang sa sala, which is dili gyud ang tao nga makasasala makasulod sa gingharian niya. No, so ingon ang mga pulong sa Ginoo sama sa usa ka amahan nga naluoy siyang anak, mauusab ang Ginoo nga maluoy ni adtong may kahadlok kaniya. So pilion nato ning fear mga igsuon. Fear nang dili ka nang negative nga para sa kuha sa una no mahadlok ko mag-drive og motor kay basig mabangga ko nya mamatay na ko. Mahadlok ko sa future bisag kana padulong na pagka shalala anxiety ana no. Lahi na nga fear. Kaya niingon man po ang pulong sa Ginoo nga God has not given you the spirit of fear. So ato siyang i-rebuke kana gina-rebuke na ko na gina-fight na ko na siya katong labi na katong bag-o ko nanganak mag na unsa ba. Gina-pray na ko nga Lord tanggalan ni nga kahadlok magwa na magini na mao dili may siya gikan sa imong espiritu. Tanggalan ni nga kahadlok. Mao to nga grasya sa Ginoo nakakaton ako og drive motor kabalo nako. So inana nga fear dili siya mao ang gisgutan diri. Ang ato ang fear ba nga kana bitawng bisag unsa ang ato ang buhaton ipaslak nato sa tong hunahuna nga nakakita ang Ginoo walay matago bisan pag magbuhat ta didto ilawom sa kailadman nakita na sa Dios mo na nga magbaton unta ta nga kahadlok sa pagbuhat og dili maayo atubangan niya. So sama daw sa usa ka kanang amahan nga maluoy sa anak kaluy-an ta sa Ginoo no naatay kaluoy nga madawat gikan sa Ginoo kung naatay kahadlok dana niya katulang naay kahadlok niya para ra ni sa naay kahadlok niya. So ingon pa ang another verse sa Mateo 10:28 ingon siya dira nga
Ayaw ninyo kadluki kadtong mopatay sa lawas apan dili makahimo pagpatay sa kalag. Apan kadluki hinuon ninyo ang makahimo paglaglag sa kalag ug lawas dito sa impierno. Oh, so ang mga tao karon kami kita mahadlok ta og kanang mga kawatan, mahadlok ta og kanang mamamatay tao, mahadlok ta og mga tao nga mubuhat natong dautan, pero di daw na siya mao ang atong angay kahadlukan. Ang kahadlukan daw nato si God, He is able to throw us, no, kung dili ta magtarong sa atong kinabuhi, pwede ta malaglag, pwede ta ikuan gyud no, itambog sa kalayo sa impierno, which is very hadlok kay wala lang gyud siya paglaom igsuon kung naata didto dili na gyud kana bang dili na nga hawasa pud ninyo diri naapay makatabang nimo nga makuha ka didto nya mabalhin ka. Para sa story ni Dato ug ni taong Dato ug ni Lazarus nga naibungaw no, naibabag nila nga dili na pwede makatabok kung kinsay naa na didto, nahukman na ka nga didto ka, di na ka pwede mobalhin sa pikas kuan tampi. Praise God. So gusto ta makabaton aning kaluoy sa Ginoo, magbaton tag hadlok dira sa iyaha. No? So nindot kaayo nga natay kahadlok sa Ginoo kay mas pilion nato nga natay pabor, natay kaluoy. Natay kaluoy da sa Ginoo, natay pabor ba nga maangkon sa iya, favor after favor, blessing after blessings. So syempre kung ako mas pilion ko gyud na kaysa sa katong negative no na ako madawat or kanang walay kakampi nako ba. Wala ang Ginoo, dili mo pabor nako. Kay dili ko magbaton og kahadlok niya. So ikaw igsuon, kano sa amang ka magbaton og kahadlok dara sa atong buhi nga Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Kung magbaton ta og kahadlok dara sa atong buhi nga Dios sa pagbuhat sa mga daotan, naay kaalam nga magpasok sa ato mag-guided ta nga mo ni siya, dili din siya tama, mo ni siya ang angay na kong buhaton, dili din ni maayo yun ani. So kanang mga issue dira sa kuan no, dili nato napakialaman. Ang Ginoo ray mag-judge sa tanan kay siya nakakita. Importante kita sa tong kaugalingon, nagbaton ta og kahadlok dira sa tong buhi nga Dios. Mora to, good morning sa tanan and happy Monday. Brigada na sad ta. God bless. Bye.